Hi guys, medyo gabi yung tanan. So karon day guys, na ko i-open parcel. Pani ka ng tulumida ni Tag-Ija. Ang abrihan kay tanawon. Pani ka man ang hilin, ang katister. Giusara pag-order. Ang abrihan. Nandiyan. Kani, katister ni. Kani ka man ang hilin. Kani ang abrihan, kaya ho man ni. Paano ito ni kanang siya kanang ang tanawon. Paano siya kanang sunblock. Katong kapluran may bitaw nga. May gunting na gunting dahil. Gunting ma. Nahal natin bata ugma ma. Pan guys, story time. Pila de kadlaw ako ka-vlog. Kay na-busy. Kuan karon, nakoy-bagong gika. Abalahan, char. Bagong gika abalahan. Dito, naninda bitaw mi kuan, tungkan. Gahapon, naninda pod mi. Das naging adlaw pod, nagtinda. So, ako ka vlog. So, na ko mga video. Ano nilak masalong? Nagilak na tinuod. Aw, mangili ay. Aduh, ako. Justin mo na. Ha? Ako gani. Ito. Lagi, nabalibad na. Balibad. Nagtao si kuya. Para to, sa tabay. Napit-tapit mi kay nagtinda mi kuan. Kiat-kiat. Daligoan na diretso ya. Ani mga bata maligo diretso. Sawa. Marag swimming pool. Nana. Shout out ti kuya. Mahal magbayad swimming pool mo aral dire. Lipig mga bata na mga gagawing bata maligo. Nagpit-tapit mi naninda mi kuan. Kanang nay punkan. Ay, bisa ko kay sa bilaran kami si Pado. Hi guys, manidahay og saan? Madam. Kami sa paman sa bilaran ng intro ko. Ha? Nabay pili atan ka. Gunting ma. Nalingaw jud ko. Share ko lang. First time nang nanindag prutas diyas. Isa ba itong adlaw Martis. Inja. Martis mo siya muna pagpanin. Martis na ino. Kuan ka lang. Diba? Katong first time kong naninda, Martis. Nalingaw ko, ganahan ko, naramanday kwartang dali. Kaysa
magtrabaho ka. Paras ka itong nagtrabaho ko sa Cebu, sa kadlaw. Fix rag sildo, pero maninda, wala isa kadlaw, makita na. Mana nga, wala, di naman di kwartang dali, basta, di naman di ka mag-uwaw-uwaw, manghanjag. Gahapon, naninda mi kuwan. Tulo ka box nga punukan. Inja, kada box, ang sud kay 18. Kanang, dali rami, marami adti sa kadlaw, halin na. Sama na sa mga to, share ko lang na basta di laman ta mag-uwaw, buhi dita. Dara, ang kuwan dito, Suki sunscreen mo ni. Tapos, Ulo di kakuan sa manisila. love you, ma. Collagen Night Firming Soothing Mask. Tulo kakuan. Kari UV Defense Sunscreen. Duha di ka sunscreen. Lugay ni Mauro. Yung naslay pataban na sabon. Wala. Naslay previous na nice. Sida ng sabon. Ibig tayo. Ang di sida mahilis. Nga brihan ni. Kanya rin gamiton ron. Manam ako pangilamos. Night Collagen Collagen Night Firming Soothing Mask. Ito ang talawin. Ito, kinahanglan bitaw ko mag-sunscreen. Say ko ani kay kuan ra ba kanang maninda ra ba ko expose sa init. Love you, ma. Ay, nga ni Desja. Gato ko nang i-try no. Manam ako pangilamos mo. Katari na ko nga ni Desnyagi. Apan di punto ni mo, ma. Hindi na sa tiri mo balik kung Manila, ma. Kisa man. Hindi na sa tiri mo balik kung Manila, ma. Balik man. Lami nag-stress na akong kay Bugnaw. Ang pugang sa kuan, edad. Na messages na ako. May kuan. Kanang Bugnaw. Fuji Cloud. Niacinamide. Medyo kanibot na nga ng sabon. Nabari na isa. Love you, ma. Pit na matilok ng luto, ma. Na nga ni kada kuan.
Nga ni sa kadakon. Nga niya kay 50. 50 SPF. Na may ibang kay kuan naman. Kanang 45 SPF. Bintaan. Hinanay akong paggamitin. Ha? Hindi man. Ganun ko sa buta nga nagsabon na. Ibitay ba buta nga nagsabon kandi si Jamalusaw. Kasi hala, pagkapon ka na eh. Ako na eh, pa. Atong kuanan. Manig ang ipamaligya, nga ni na. 100, isa kay nga ni. Grabe dyan, nalingaw dyan ko sa pagpaninda. Yung ko niya aram tayo partang dali. 2, 4, 6, 8, 1. Nganta. Kanta day ko, man na makupuan. Lagi na pa sa kapuanda to. Mukhang ka, day? Sama? Mukhang kapunkan. Kani, di jipod ka mahayan. Kay tamis. Nasa mo balik ang papadunas ma. Bawday mo. Kada vlog dyan ang dyan ng papa. Ay, saan isang vlog ay? Ay, ito may vlog na eh. Hai, kan sa tanaring ko an pungkan. Si tatay kay kuan man. Yung sa siyang kaon na ni. Magakon. Kaon di ay. Dali, pang pagwapa na eh. Mamutang ka na eh. Karikato nga. Ha? Sinsa? May ito kung pagwapa ka? Hala. May ito kung sa tatay guys yung pagwapas na na eh. Hadag mo kita tagayin na eh. May ito kung pagwapa ka na eh. Uy, hindi eh. Hindi mo puta kanon na mo palit o kani gamit po ni kay maginit-init man ko. Sunscreen man na kinahanglan pa tang timan mo tang kuhan. Nanay. Tamis na na. Tamis siya. Ito, shout out na eh. Shout out sa mga anak na nga. Pasibo. Kasi di kami ngawan na eh. Denmark. Mga po. Tanang ako. Tanang mga anak. Huwag mo ka nakatawag ni Denmark. Huwag mo ka istorya. Huwag mo ka istorya. Kami hapon, video call. Shout out Denmark dahil mong lula dia humingaw. Istorya mo? Nga. Yan lang. Ito nga ito siya lang amo ni Juan. Ano sa mga nang kaulian? Ikaw, di ko stay. Bawa Sa mo ya. Alam Dole punkan do. Ah, Punkan. bukan. Ang kanisa dili. Nagmatawag ka ng kuludo? Nagmatawag ka ng kuludo? Disco pa na yan. Atay? Disco. Manis ko kuno ka ang kuludo. Nasa mo balik ng papadunas ang kuludo. Nah, Shout out Jonas dahil si Handom. pangutanahan si Dek, di siya ko makatibag na day. Mo siya pangutanahan, di siya ko makatibag. Tamis na. Ganding na. Hinat mo ka na eh. Ay, napala. Nilipos kay mo na rin din. Biik. Hinanan pa sila. Ate Esther, na naging pa-order. Kami ng ilin. Ano sa tamo at katipunan ma? Wala na. Ha? Right. Ano na? Kami siya Amis na. Puro na iba na binuang. Ang gabang na iba nga sa gulan na. Nakakuan ka? Dahil nasagol. Mara na yung makadawat sa gulan nila. Nga nito, bagaon. Ano yung pang sa gulong istat ng guna? Kani. Gana. Marag kani may gisagol. Grabe. Mo na yung makadaot. Imbis kay balikan pa sa itong suki.
Hindi na mo balik kay makatilaw. Ay, ba din sa sindi na? Hangday. Ano naman nabasa? Nga ni, katubitan na kainim doon sa kita gantang Ruby. Na butang sa naw nga pabugnaw nga rarag tubig. Nga ni, matangka. Ano din eh? Nilay na pag brand, pero pare haram collagen. Kaya dagang kadyos taas ni. Ano ni? Katong ilis nagi. Narot lagi mo ha? Bato, dapat ko ludo. Narot lagi mo gigamit. Ang gamit ka ni. Ito na tata. Mana gipet ka nun? Kuan man na sunblock ang luban kay kanang magamit to ko ba kay panang nakos init. Aliana, atong putdan yung buhok pares ka na nailita di ah. Kulungan. Sugot ko ma. Alam mo sagot ko no. Isa kay itsura ng Aliana. Madya pa mo igang buhok ma. O di man na tamis mo gyapon. Extra to. Nus atamo at Kuan katipunan. ko no, constipated ko ka. Ano ko ning kanon. Kani bang dyan ko ano ha, man kanon lisod may luwa. Hindi yan sana. Ang tamisa jud. Nari po sabon. Nari po sabon. Nga dia. Manus atamo at katipunan Pagsa ma. ko nun malisod. Mabaw, di ka magturong kay dagang hubog kay pistaron. Oh, pistaron ma. Sunod na guwa na Doon ipistaron. ka ng ay mga daghang tao. Nung nadaghang mga tao di ta makadugay daghang mga hubog ma. Ndarag way pista ma. Nailap rin ay. Hindi tamatos katipunan nung na yung mga tao ma. Pista mo na sa Dandaris Bay. May karning kabaw. Nawalag na. Sinawag Nay. lang sa gabi na umabot. Napay sinugba nga karning kuan. Mara Pero agang sigalya, pakete mo ng nilagang talong. Ngokra. Ang ngokra. Og Muna po sa na. hindi. Kari may lain. Pero, Tilungan na, judi ay na. pero, hindi mo tamatos katipunan ng pista ma. Marani nakapan jud. Nalapi ma. Kay ilang sagulan uguan, di madyo. Tamisa. Tabang niya. Kari ang tamisa. Ang yata niyo. Hindi atabang. Dabang na din. Ang tangag kabunay ito nga ta. Ganun na yun. Sir, madjud na eh. Bisa ko di pa ka na. Yun ako mamatang kadanin kayo. Sunblock man niya. Bintang. Ang kapurami kong tayo. Kayo ka nang butang-butang sa bukan sa init ba? Kukarang ibo na yung usig ma. Dugay na dyan ko kay vlog. Tapuan mo kung edit sa pagpanuroy. Gapon dito may kuhan Trinidad na. Ba? Ano ibig yun? Ngayon ma. Yung haba. Ang dala, may bugas ug manay. Okay. Kaparan magyapot ka na ho ma. Ma. Yang Kaparan gyapot nga na ho ma. Ha? Gyapot ka na ho ma. Ay, sa dari lang. Sa vlog. Ito. Gawas din na sa ito kasi. Dala ng bugas. Buwad. Karni dyan pa na. Lagoy, magdamog karni. Ang karni si dumangay karni dyan. Opo din ang mga karni. Kaon na mag Gamay. okay ragkas Kung sige karni, di ko silbi madyo pa makaong buwad. Lagoy, kaysa karni.
Danay pamutang na yun, dapat katanganay. Naglamos mo. Kaya nga sa wadir eh. Ang tanga, hindi ko sa kutilyo dahil kaya tangaas na na sabon. Ka. Mo na mag-isa, dagkutahan ko ludo. Napamutang na na eh. Daghan ko ni. Sa pagkabak. Naman kayo itong ni. Ako ka na naan. Mapa mo ka nang ilamos. May naman siya. Hindi yan mo rin. Ha? Hmm. Hindi ko na po do. Ha? Hindi kami hapon. Alam mo. Mga artista ko. Video. Ala, ganahan dyan ko ni Jasuki. Umot. Umot ma? I just wanna live in this moment. Si Mother Earth. Ano, tagapahan ko. Okay, kuwan. Mulakaw man kuwan dududud. Nga pa ha? May pakabuhan sa katakos. Nice ang sabon. Dapat ko dito bigan. Aman. Ano ka dyan? Ano pa, Guma? Kojic Cloud Soap. Naya Cyanamide. Hatag ni... Dara na eh, oh. Kari di ay, kuha rin kay... Kuha na. Umot na ma? I just wanna live in this moment. Nagutak ko sabon ma. Dara. Ano ka ilam? Kinakaon ka. Umot ma. Naglagi. Ang gitaon ng tuwa sa ng tuwa ma. Ang ipadaan ni, higma. Ang ipadaan nila, na Robert. Maduman sila sa katipunan. Magamit kong Umot ma din sabon na di ay ma. Ama? Mutak ko kutro ma. ito ha. Nabin ha? Ako chicha. Mana makukaon ma? Mana kukaon ma? Nakugasin yung plato. Namuwa ko. Wala nang iring malibang.